Isindio, Rabenikis Megat. Good morning na tong tanan no, sa kalibutan natong gipuyan. Ang kalibutan natong hinamutangan. Karon to nga material nga lawas. Ang karon hayag na medyo kasi makita ninyo ning wire sa Jilco. Poste nila nga nya diri adyo sa pano dikit sa balay. Now, delikado nya. Dia no, kanis nga dapit nga wire na ibutangan na ako nag electrical tape kay na sugod na ka panit ba kanis siya duwa pagyapon balik kasi taga Jilco antong karon delikado kay may diri nga nagpuyo basi kana na siguro sila muliyo kung simba ko may tabo na hindi dapat may tabo kay napakabuta bungo naman nila sila ng karon diri ilang trabaho naman nila balika saan naman karon ng kuha nila nga dagan pasagdaan man nila nga mainini ang dagan karon ni siya kung makoleksyon kuha na siya para ibutan na sa singsing ba pumutya kanyan ni siya kuha masih joktan ako nga dulaan sayang si Tembangan ano siya ako siyempre ramang ko nga tao marang nakaangkon ra ko niya nga butang hindi man kita dato ano siya nakaangkon ra ko ani so kumusta na lang ato ang tanan sa kalibutan natong gipuyan o kalibutan natong limutangan ipakita ra ta mo sa mga koleksyon ba sige ingat-ingat na lang kamutanan kadamboy sa batis sa atin paalam po ano pa